maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang mayong buntag, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Bisang kali musta mo mga igsoon ining adlaw? Ako nagtuo nga naamo kanunay sa mayong paglawas, naamo sa panalangin sa Dios. Tungod kay ang atong mga pag-ampo tubagon gyud na sa Ginoo, ang atong pangaliupo, pangaliya takdon gyud na sa Ginoo. Welcome ang matag-usa, ang pulong mo kinabuhi. Dili mausap ang saan mo nga ako daon sa trono mo. Akong gihangyo mga igsoon matag-usa sa pag duol nga to sa atong Ginoo. Ako kamong gidasig sa paghatag og mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong matag kinabuhi. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga kanunay nagatiman, Dios kanunay nga nagtagbo ug nanalipod sa matag-usa nga misalig midangop kanimo. Niya nasab kami amahan, sa ngalan ni Jesus kami nagaduol kanimo diha sa imong presensya. Diin o Dios, amo na usab nga mabati ang imong mga pulong, amo na usab nga maikinabuhi ang imong mga pamaagi nga imuhang gihatag kanamo, kay ang imong pamaagi muhatod man kanamo sa kinabuhing way katapusan. Mudala man namo sa panalangin nga dili gayud mapakyas, panalangin nga may kasiguruhan. Thank you so much Lord sa imong pagkamaayo, amo kang alagaran, amo kang daygon sa matag-usa namo kinabuhi. Din sa mga pagdaig pagpasalamat, pagpasidong sa imong ngalan na ay mga panalangin nga imong gi-release sa among panaguban. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Ayong buntag, welcome sa to nga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Nindot kayo mga kaigsonan ng pulong sa Dios nga ato karong hisgutan, mga panalangin nga madawat og sana angkon sa mga nahiusa kang Kristo Jesus. Doon na kay naangkon og doon na pagyud kay madawat. Gawas sa imong maangkon mga kaigsonan, doon na gyud po kay madawat mo ni kanindot mga kaigsonan og nakapabor sa mga taong tinud-anay nga nahiusa diha kang Kristo Jesus. Maghisgutas mga panalangin mga kaigsunan nga gibilin gipakita sa Dios diha sa balang kasulatan alang ni atong mga taong tinud-anay nga nahiusa kang Kristo og ato gayong tuuhan og ato gayonang titikan. Og kining mga panalangin nga gipadayag gibilin sa Dios diha sa balang kasulatan walay makaangkon na ini kundi ikaw nga tinud-anay nga nahiusa kang Kristo. May butag mayong good morning. Ikabalos ko nimo kabalos ko ang pag-awit, kabalos ko mga pagdahig, ikabalos ko. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Laida Merza. Good morning Sister Laida. Mayong pagiguban o good morning kaninyong tanan. Si Brother Emilio Gabugos, good morning, good morning, good morning, good morning. Medyo dugay ko nakasugod mga kaigsuonan tungod kay brand out diri sa among lugar. Niya nimbalik alas mag-alas 10 naman siguro to nimbalik. Hinungdan nga wa gyud ko ka soda yon sa atong programa.
Si Sibal Tina, good morning Pastor. Salamat sa Diyos sa panibagong mensahe na pod. God bless you po with your family. Shout out po sa Labis family. Watching Barangay Tagbalugo na Awan, Misamis Oriental. Si Janet Labis po, your followers. Also, shout out po kay Pastor Danny Binato nga taga Panganoan, Magpit, Gidapawan, Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Kapag kanindot sa mga mensahe, mga kaigsunan, kung ang inyong kung ang mga alagad sa Dios nga inyong pastor, inyong kumustahon. Makalipay gyud po na sa atong Ginoo. Kay unsay buhaton nato dihas kinabuhi sa mga magsasangyaw ug sa mga magtutudlo nga mao mga igsuon sa atong Ginoong Hesus, gibuhat nato na diha kaniya. Mayo nga pakiguban ni Naomi Piano Caranel. Good morning, good morning, good morning. Ang Dios paday magapanalangin og paday nga magatagbo sa tanan nga gikinahanglan. Ang paglukso, ikabalos ko, pagpasalamat. Ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit, ikabalos ko. Ang pag-awit, ikabalos ko. Mga pagdayik, ikabalos ko nimo. Mga pagday, pagpasalamat na maoy angay natong bansayon kay maunay trabaho nga way katapusan nga gipakita sa katapusang libro sa Biblia. Ang pagdaig, ang pagpasalamat maoy gipakita diha sa bag-ong kalibutan, kanang bagong langit ug bagong yuta. Awit magalangit nga gi-request diri sa atong programa, Dalang Panan, gikan ni Emilio Gapugos. Morning, brother Emilio. Pagkaninduta sa mga awit magalangit nga matud pa dalang panan ka o Dios ka sa gugma. Mahinungdan mga igsoon ang gugma sa Dios gipakita nga mapailobon gayud ang Dios. Diha sa sulat ni Apostol Pedro nga ang Dios nagpailob aron ang tanan maluwas. Kanus aba maluwas ang tao sa panahon nga siya motuo ug magkinabuhi sa pulong ni Kristo. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Freddy Aquino, mayo nga buntag pastor, dalaygon ang Dios nga padayon nga nagatiman o nagamping kanatong tanan. Pastor, request, pwede ko maka-request kanta, Makalangit Walay Makalabaw by G First Band og ni Jima Libuhan. Good morning, Pastor, watching from Bukidnon. Good morning ni Jocelyn Alboris. Good morning, Pastor. Kanunay gyud ko nga maglantaw sa imong live, Pastor. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Og ni Emeline Baliser, mahusay maayong butag sa tanan, labi na nimo, Pastor Gideon. May butag og ang Dios magpanalangin. Mayong pagpaminaw ni Maribic Sapuras, matod pa. Good morning, Pastor, from Davao City.
May buntag, maayong pagpaminaw. Si Albert Vizcaino, maayong buntag pastor from Pulumulok, South Cotabato. Og ni Rochelle Gaba Singgit, maayong buntag, maayong pakiguban. Ni Andy Dosbang Bascons Lastica. Good morning pastor, request kong kanta Gunit from Davao de Oro, Maragosa. Pagkabutan mo, Ginoo, dalang parang ka, o Diyos ka sa tuman. Ang kalinaw akong mabatunan, lang sa imong giliran. Pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalaman ko. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Brother Jos. Good morning, Pastor Dalaygon ang Dios nga naghatag na sad og laing adlaw sa atong pagkinabuhi ibabaw sa kalibutan. Nga inubanan sa iyang gugma o giya kitang giatiman. God bless us all. Tinuod gyud Brother Jos. Si Jima Pirisores. Good morning Pastor, listening from Barangay Manatad, Sibunga. Og happy listening sa mga Pirisores family. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Mercy Ayok Mantangis. Good morning, Pastor. Salamat sa Dios. Matod pa sa atong igsoon. Og si Jennifer Camacho. Good morning, Pastor. Watching from Caloocan City. Kumusta mo des Caloocan? Magandang umaga dyan. Sister Teresa Masangid Madanaw. Maayong buntag. Si Nancy Ado Evangelista. Maayong buntag, Pastor, from Bicol. Iba lahi og lugwahi sa tang Bicol. Doon ako'y kauban sa una nga nagtrabaho ko diha sa Sangandaan, diha sa dapit bitaw na asa ko na nasakop ang Sangandaan. Kaingon man nas no Balitses. Na ako'y kauban sa una nga gikag Bicol. Lahi sad sila og inistoryahan, lahi sa lugwahi. Si Takoschi Chikayushi, murag na anis sa Japan, pero murag na anis taga Leyte. Atong tanahon, atong basahon ang mensahe ni Takoschi Chikachuchi. Pagdindot sad, no? Good morning, Pastor. I'm from Visayas area, Matlang Isabel, Leyte. Mura day naghinapod diha, no? May butag maayo nga pagpaminaw diha sa inyong lugar. Si Jocelyn Alboris, Pastor, request kong awit, Pastor, at tutas sa langit. Awit pagkalangit nga gi-request diri walay makalabaw by G-Force Band. Satoshi. Walay utang, ikabalos ko kanimo. Wala gyud butang atong ikabalos nganuman kining tanang butang gikan man niya. Kundo naman tay mahatag, igo lamang tangga uli matud pa ni David. Kung ato gyung tan-awon mga kaigsuonan, wala man gyud tayo ikabalos sa Dios. Kay kining atong kinabuhi, kining kusog gikan sa Dios. Walay gikan sa tao, walay gikan sa kalibutan. Gani ang tao, ang kalibutan gikan sa Dios. Siya ang nagmugna ug nag-umuli ning tanan. Tanan nga niya kanato gikan niya. Wala gyud tay katungod nga kon sa panahon nga kuhaon ning tanan sa Dios. Wala gyud tay katungod sa pagpalipat. Mahinungdan mga kaigsuonan ang ato agyong buhaton, ang atong himuon. Mga igsoon sa tanang panahon ug atong ibutang sa atong naunang kasing-kasing. Maura gyud ang pagpadaig, pagpasalamat sa Ginoo. Nga sa kadaghang mga tao sa kalibutan, kita iyang gitudluan. Kita iyang gipahinumduman nga ikaw ug ako
mga piniyalan lamang sa mga butanga naa nato og naangkon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Si Balta na request ko gawit magalangit, Pastor, ayaw pagduha-duha. Okay. Ako ni nga tagaan og pagtagad. Dunay waiting diri mga kaigsuonan, imong gonit og sunod adto ta sa langit. O ko ning andamon ang imong i-request, ayaw pagduha-duha. Jesus makaplagan. Mayo nga pagiguban ato igsuon nga nanukad diha sa Danau City, Cebu. Gikan ni Sister Marizin Kalimot Himina, mayong buntag Pastor. O sa tanan nga nagsunod sa live, God bless you, Pastor. Kumusta mo diha, Sister Marizin? Kumusta ang imuhang sitwasyon? Kami paday nag-ampo ug ang Dios nagauban nakatiman kaninyong tanan. Si Maggie Simsim, good morning from Tapak, Magibato. Asaguro ni dapit ng Magibato. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Pastor John nga nagkads diha sa Bindoy, Pastor. May buntag. Kumusta mo diha? Niagi mi atong Friday, katong Bernis Santo. Munya mingaw ka dalan. Niagi mi mga alas 5 na sa hapon. Alas 5 ug alas 6 na ba kay paingon naman sa ngit-ngit nga dalan, gani nagsuga na gid mi atong panahon na. Murag alas 6 na to, alas 6 alas 6 kapit. Matud pa sa atong igsuon, Pastor John, maayo butag Pastor Gideon, salamat sa Ginoo nga padayon nga nagpanalangin kanimo og niining maong programa padayon sad nga nagtudlo sa pulong sa Dios. Good morning sa tanan. Mayong pagiguban ni Pastor Sapre Candelario, mayong butag Pastor Gideon Candelario og sa tanan ato mga kaigsuonan. Matud pa sa akong igsuon. On air na ka sa Shiny FM 95.3 sa Balok Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone og sa tanan nga nagsunod sa programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong buntag kanatong tanan. Good morning og be blessed. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya nagahatag ka na kung tumang kalitan o nagdalag katagpawan hangtod sa kantura. Salmo 16, versikulo 11. Nindot sad kaayo ang mensahe nga gibutan sa ato mga igsuon nga naghimo nining video nga walay makalabaw sa atong Ginoo. Mayo nga buntag ni Metzler's Bibilio Anabit, mayo nga pakiguban og ni Jima Libuhan. Mayo buntag Pastor Watsing from Bukidnon. Si Norma Malbino, blessed morning po Pastor. God bless you always and your family. Ang Dios kanunay muhatag kanimo og kusog kalig-on sa imong panglawas. To God be the glory. Mayo nga pakiguban ni Chris and Queen Camero Bulabon. Atong igsuon DJ sa Shiny FM 95.9 diha sa Batang Tihel, Gihulngan, Negros Oriental. May butag mayo nga pakiguban ni Pastor Kim Ryan Makasaol uban ni Ma'am Aisa Makasaol uban sa mga pinalangga og mga mahal nga ginikanan sa ato ang igsuon nga alagad sa Dios. Mayong gabi, mayong buntag, mayong pakiguban og sa tanang mga DJ og sa tanang mga pastor nga padayon nga naghagog ng sakripisyo sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo alang sa mga tao. Good morning, ang Dios magpanalangin. Mayo nga pakiguban ni Bong G. Gano. Good morning Pastor Gideon. Salamat sa Dios sa tanang panahon nga kanunay nagatiman ka nato. Request kog awit makalangit dawat sa Dios. Awit makalangit nga ato ang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan diri sa ato nga programa. Imong gonit. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin ka nato tanan.
Mayong pagiguban si Sister Vivian. Og matod pa gari please sa swali nato kagabi. Si Risalima Matcha Kabugos. Good morning, Pastor, and all viewers. Request ko kanta gugmang maunongon. Musta mo diha, Sister Rizali? Og si Teresa Masangid Madanaw. Og maayo nga buntag pag-usab ni si Baltana. Matod pa malabon na, Pastor, nga sakop ang sa Sangandaan. Malabon, no? Malabon. Sakop tinuora sa Malabon. Agig Monumento, paingog Malabon. Diha ko nagtrabaho sa una mga kaigsunan nga. Tinuod ko na. Kung ang usa ka tao, wala na bitaw simpa-simba. Kanya ang mga kauban, puro manaibisyo. Doon na mga panahon nga imong kalag na luya. Ako sama sa kasagarang mga tao nga nakasinati gyud og unsay naas kalibutan sama ng bisyo. Og makaingon ta nga ang bisyo makadaot yun, wala gyud gikahatag nga maayo sa kinabuhi ta. Diha sa Sangandaan, diha ko nakakaton og inom. Niabot sa punto nga dili ko katulog, di ko kainom. Niya na anak ko'y utang sa tindahan. Ulitaw pa ko atong panahon na. Og dalaygon ang Dios nga nakapamalandong ko dili tungod kay nagkasakit. Nakapamalandong ko tungod kay sige kong trabaho, wa ko'y tigom, wa ko'y savings. Kapamalandong ko sa panahon nga magminyo ko, asa man ko mangita og igasto. Dili man sad ko ka tigom kay napunta raman sa bisyo. Kay di man ko katulog kung di kay inom. Niabot sa panahon mga kaigsunan, naghinuktok yun ko. Namalandong ko og nagtanaw ko sa Biblia. Kinsa may makatabang nako. Aron maalay nang akong kinabuhi sa sakto nga gipasabot sa Dios. Nangita kog simbahan ug usa sa mga simbahan nga ako ang gi sudlan kanang naa sa simbahan at bang sementeryo de Sangandaan. O dalaygon ang Dios sa mga kaigsuonan na balik ko diha sa pagpangalagad sa Dios o padayon nga nagtuon sa Biblia. Mao bitaw nang kanang ato ang mga awit makalangit diri sa atong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Tinuod yun na sa kinabuhi sa tao nga kung pataka ra kag pamili og barkada, dili ka kaantigong mo pilig barkada, madalagid ka. Mao hinungdan kining atong programa mga kaigsuonan, giubanan sa Dios. Ug nagtudlo ang Dios sa matagusan nato ang kinabuhi nga pinaagi sa mga awit. Og naumol ang awit mga kaigsuonan, si Jesus ang atong higala. Kanang awit nga pilia ang pingi ang kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan. Unya pili ang imuhang ikauban, pili ang imong mga barkada, pili ang mga taong muunong nimo. Kay moabot gyud ang panahon mga kaigsuonan kanang mga barkada nga kauban nimo sa bisyo, di gyud na makatabang nimo. Nagduso ra na nimo. Mahinungdan mga kaigsuonan ang mga nasinatian nako kaniadto, mga nasinatian nako naghatag tuog kanabitang pagkapukaw. Ako ang nakitaan nga dako kay kalahian ang ulitaw nga walay bisyo kaysa ulitaw na ay bisyo. Dako kaayo kalahian ang tao nga minyo nga naay bisyo og ang tao nga walay bisyo. Gawas lamang sa pagtuon o pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Pauswagon gyud na sa Ginoo. Mahinungdan diri sa itong programa kung Kristohanon ka, gidasig gyud ka, unsay mga bisyo o mga buhat nga wala kay motis sa Ginoo, ibiyaa. Biyain na na. Kay wa gyud nay ikahatag nimo nga maayo. Dadon kas kalisod na. Si Metzler Bibelio and a bit while I'm gardening, Pastor, I'm listening your live show.
Nindot paminaon ang pulong sa Ginoo. Pagkanindot agad. No, salamat kayo sa inyo nga pag-uban sa ato nga programa ug ang Dios magpanalangin ini. Walay katapusan. Awit makalangit mga kaigsuonan adto ta sa langit. Nagi-request diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Takuchi Chakochochi murag lisod man pa kuno. Takuchi Chika Yochi di ay Chika Yochi lisura gyud maglisod gyud ta kung dili atong lungwahe mga igsoon ay ato na lang ingis si Takuchi Chika Yoshi na Chika Yochi matud pa request kog kanta Pastor Husana by Hillsong United. I'm sorry dili ko ka patukar og awit nga makalangit nga in English kay gimonitor ang ato ang page sa Mita. Kunya ko magpatukar tag awit nga dili ato maka-violation ta. Og ilang i-mute ang atong programa. Si Rose Bercasio matud pa Pastor, good morning. May buntag si Alberto Bernabe, good morning nimo diha. Si Valerio Isalis Kalidiksyon. Maayo nga buntag Pastor, ang Dios kanunay magauban diha kanimo. Watching from Pulumulok, hangyo ko sa awit nga dungog og himaya. Salamat Pastor and God bless. Tuta sa langit nga arang tangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamdam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban na Jesus sa langit nga pulwianan. Ikaw na higugma dinhi sa kalibutan. Mayo nga pagiguban ni Lia Taglos Lumantras. Good morning Pastor, God bless and more power. Si Pastor John D. Agcol, Pastor, maayong buntag, mayo nga pagiguban. Asa mo nanukad Pastor? Asa dapit inyong lugar. Salamat kayo sa imong paghatag panahon ug ang Dios magpanalangin kanimo. Matod pa, praise the Lord. Good morning Pastor, gikan ni Pastor John D. Agcol. Si Mi Medalyo, good morning Pastor, watching from Davao City, God bless you. Ug Davao del Norte, Sister Lia Taglos. Matod pa sa La Libertad mi Pastor. Okay. Salamat kaayo Pastor John, ang Dios paday magpanalangin. Ang Dios magauban ug ang Dios padayon nga magapamuhat sa mga buluhaton ng gipil sa Dios sa imuhang kinabuhi. Salamat kayo sa imong pakiguban. Si Freddy Aquino Pastor na ako'y kumpare Pastor, matud niya kay sige man siya follow sa akong mga wali sa FB. Ingon niya iya kong pawalihon sa ilang station. Gusto ko mawali Pastor kaso na ay babag Pastor, kay ang among simbahan og sila na ay gamay nga muingon nato wala magkasinabtanay. Tambag sa akong misis kung magwali ko daghan og malain. Kauban nako simbahan kani Pastor, excited na kaayo ko unsay maayong buhaton. Okay, nindot kaayo imo nga pangutana no. Salamat kaayo sa imo nga pagpangonsulta diri sa ato nga programa. Awit magalangit ayaw pagduha-duha. Haom kayo ni sa imo nga pangalagad sa Dios, Brother Fidi Aquino. Ayaw pagduha-duha. Mga igsuon atong nadunggan ang kanang kabugaton nga gibati sa atong igsuon nga dunay kadasig sa pagsangyaw o pagpaambit niini ngadto sa mga tao through FM station o sa nagalain nga mga pamaagi aron mapaabot ang pulong sa Dios sa mga tao. Ang imuhang kinabuhi ug ang akong kinabuhi pareha.
dunay tawag, o tungod sa tawag dunay gasa, dunay hiyas nga gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi. O kining maong hiyas, gasa nga gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi, kinahanglan ang Dios maoy masunod, kay siya maoy naghatag niini. Siya ang naghatag og nagpiyal niini og dili ang tao. Siya nga Dios nga nag-umol og nagbuhat kanato, og siya ang nagpakatao kanato gawas pa ni anang tanan. Siya nga Dios nga nagatiman kanato kaniadto karon sa umalabot mga adlaw. Giatiman ta niya aron mga lagad ta niya. Sa dihang mga lagad ta, dili dapat nga ang gusto sa mga tao mo'y masunod sa atong pag-alagad sa Dios. Kay kung gusto sa tao ang ato ang sundon, wala na ta mga lagad sa Dios, ug mahimong kawang ang unsa may gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi. Akong ikadvise nimo, Brother Freddy, pag-ampo, pangayog sign. Kung ang pagdumili sa mga kaubanan sa simbahan, pamaagi sa Dios, salamati ang Dios. Pero kung dili pamaagi sa Dios, ayaw paminaw sa tao, hinuon paminaw ang Ginoo. Sa imuhang gipakita o gipagisaysay nga sitwasyon, dili gyud maayo. Una, simbahan, batok simbahan, dunay diferensya, dunay wala sila magkasinabtanay. Alagad sa Dios versus alagad sa Dios. Kini nahitabo usab sa panahon ni Pablo. Sa kinabuhi ni Pablo o ni Bernabe, nagkuyog sila pila ka higayon sa unang biyahe, sa unang panaw ni Pablo. Apan sa diha nga ikaduhang panaw, wala sila magkasinabtanay si Pablo o si Bernabe. Ug matod pa sa Biblia, grabe nilang lalis. Ug tungod sa ilang lalis ni resulta kini nga nagkabulag sila. Siyempre dili gyud maayo ang sitwasyon nga nagkalagyo sila. Apan dili maayo mga igsuon nga mga lagad ta tungod sa gusto sa tao. Kun dili mga lagad ta sa gusto o pamaagi sa Ginoo. Kung mga lagad, mga igsuon, mga lagad ganita, gisunod na to ang tao, unsa may atong makuhang ganti sa panahon nga moatubang tas Ginoo. Kung sa imong pagpangalagad, Brother Freddy, nahadlok ka nga malain ang mga tao, nahadlok ka kay basig daghan nga malain pati ang simbahan, pero wala nimo kahadloki ang Dios nga nagbuhi nimo, nagatiman nimo, nagpagkatao nimo. Ako ikadvise nimo, iwali ang pulong sa Dios. Kanus apa man nimo ni buhaton, do na bay ikatabang ang simbahan o ang mga tao nga nagdumili nimo kung kuhaon na kas Ginoo. Unsa may ganti nga imong madawat kung imo silang paminahon, dili man sila may makamuganti nimo. Paminawa ang Dios, sunda ang Dios, ug ayaw intertina ang mga bati nga mga istorya. Ayaw takda kay wala kag ipakatao para intertino nimo ang mga pulong sa mga tawhanong kinaiya nga gikan sa tao. Ayaw kadlok, ayaw pagduha-duha, ayaw kabalaka, kay dili tao ang muganti nimo. Pamalandong himog mga pag-ampo, mangayo sa Ginoo nga makabaton ka kaiso kadasi sa pag-alagad sa atong Dios. Si Bing Dandan, good morning Pastor. Maayong buntag. Salamat kaayo ni Naomi Piano Caranel sa imong pagkamagugihon sa pag-share sa imong mga higala, kaila ug pamilya. Si Raquel Lopez, shout out Pastor Gideon. Shout out ko sa akong anak nga naminaw nimo, si Monica Jen. I'm watching from Babagdos, Cebu City. Babagdos. Babag murag na ana sa asa man ning Babag. Nalimot man ko asa tong Babag.
Si Jenali Serapeloy, good morning. Og si Metzler Bibilio request awit makalangit. Title, Here I Am. Sa mga in English, please, dili yun ako mapatukar. Ayaw lang yun ninyo i-request. Kung ma-in English, labi na kung walay translation, wala matranslate og Tagalog o Cebuano, dili yun ako mapatukar. Lumapit ka kay Jesus, gikan ni Ginali Serapeloy. Tapos kang ay kunog simbahon ug halaran. Ang tanan kong ugma ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Mayo nga pakiguban ni Jojo Cordelio ug mayo nga buntag ni Laida Osita. Maayo nga pakiguban. Matud pa, pre-healing me now. Okay. Ato ang dadon sa mga pag-ampo, mahimo tag mga pag-ampo ni Lydia Osita. Mag-ampo ta? Alang ka nga Lydia Osita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming ubanan o kanunay kang andam sa pagpamati o pagtubag sa among mga hangyo o paghatag sa among pangayoon kanimo. Amahan, nianaw sab kami aron sa pagduol kanimo. Uban sa among tinguha o pangandoy nga ang among pangayoon dili gid mapakyas. Among gipangayo ang kumpletong kaayuhan sa among igsuon nga niakaron sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan, dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin kaniya. Among gideklarar ug akong gideklarar sa ngalan ni Jesus ang kumpletong kaayuhan. Sa kinabuhi o God ni Lydia Osita o God, I declare ang kumpletong kaayuhan in the name of Jesus, in the name of Jesus. Bisan unsa may mga problema, mga balatian, mga sakit nga iya karong gipamanti, among gipangayo ug among gituuhan nga kini mawagtang mahilis nining taknaa sa gahom sa ngalan ni Jesus Kristo right now. And thank you so much, Lord, sa imong pag-ayo. Salamat amahan sa imuhang paghatag kanamo sa among gipangayo ug pagtubag sa among gihangyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Dalaygon ang Dios nga mag-aayo kanimo ug nagahatag kanimo og kaayuhan, Sister Lydia Oseta. Mayo nga pagiguban ni JJ Mays o ni Milo Jean R. Espirito o ni Johnny Boy. Good morning, Pastor. God bless og salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Nagtanaw ko sa imong live diri sa tunaan dako si Katuna Talibon Bohol. Unta makabalik ka ari, Pastor, itugot sa Ginoo. Ay kung naay mga invitation, pwede ra gyud kaayo kung makabalik diha. Kay lisod man sad kung muanha ko diha mga kaigsuonan nga mga regular di or wala ko'y mga mas maayo gyud nga naay mga buluhaton o naay mga kalihukan diha sa trabaho sa Ginoo. Sa sitwasyon nako karon mga kaigsuonan sa pagkakaron, okay ra gyud kung naay mga buluhaton o kalihukan tungod kay maka-adjust naman ko sa ako ang oras o time. Ilabi na mga kaigsuonan kay doon na ako'y gitudloan diri sa ato ang programa sa ato ang panimbahon diri sa ato ang programa. Pwede na gyud nga makabuhat o makalakaw sa mga buluhaton nga giandam sa Dios nga naa sa nagkalaing mga lugar. Si Lutlot Sardon, good morning Pastor Gideon. Salamat sa nakaabot pa jud ko sa imong live. Wow. Si Sansi kundi mayong gabuntag Pastor, padayon ko sa paampo sa apo sa akong bana. Si Ameros RCP kay mularga kunoron dala bata nga gipalayo niya iya ugangan. Nga unta ang Dios maghimog pamaagi nga dili siya mulampos sa iyang pag-rebelyos sa iyang mga ugangan. Oh? Subo sad kaayo nga tan-aon, mingaw sad kaayo niya. Sakit, no? Ang inana nga sitwasyon nga wala magkasinabtanay. Atong iampo nga makaamgo ug makapamalandong atong iso.
Awit makalangit na lumapit ka kay Hesus. Maayo nga pagiguban ni Ria Javier o ni Rina Tada. Dalay ko ng Dios nga magapanalangin sa pag-share ni Gigi Mays. Maayo nga pagkaminaw og salamat sa Dios sa imo pagkamakugihon. Ang inyong pag-share sa itong programa, usa ka sayon kaayo nga trabaho. Pindot-pindot lang ka. Pero grabe ang panalangin sa Ginoo. Nagiandam aron pagganti sa imong gibuhat. Ngano man, kay kung dili nimo ni buhaton, walay makadungog, walay makapati sa mga pulong nga atong nadunggan. Apan kung imong i-share ang pulong, ang ato ang programa, ang live FB mga igsoon, programa ng pulong mo kinabuhi kung atos imo makaila, ilabi na sa imong pamilya, makadungog, makabati sila o makapanarbaho ang Dios tungod kay saad sa Dios nga ang pulong niya dili gid makawa. Sa kanya mo Mayo nga pakiguban ni Wilda Prospero, mayo butag pastor og sa tanang naminaw watching from Davao Oriental. Sister Marie Jean Manggaga, maayong butag og si Alberto Bernabe. Amen, tama pastor. Matod pa ni Ma'am Noverto Tio Tratsi, good morning pastor og sa tanang nagsunod ning imong programa, dalay ng Dios. Sister Susana Pableo, nga nanukat sa Taiwan, no? Mayo nga buntag pastor og sa tanang naminaw dalaygon ang buhing Dios. Sister Arlene Sui Antrasaris, mayo nga buntag pastor, pwede katahon nimo ang Still Bisaya o kantahasad ang ginikanan. Salamat and God bless. sa banal niyang Si Jennifer Camacho, good morning. Pastor, unsa di ay buot ipasabot, sige lagi ko og damgo nga ang ako ang mga mahal sa kinabuhi na matay o niya. Buhi man kaayo pastor. Wow. Moingon ko nga wow, kay kanang imuhang gidamgo dili pisikal nga kamatayon. sa bigat Kun dili problema tila wala lang duha ka klase nga kamatayon diha sa espirituhan ng bahin. lumapit ka Ang kanabitang siya sa'yo'y sa duha ka kamatayon diha sa mo sa espiritu og sa kalag. kanya mo Okay. ibigay Una, manalig ang imuhang mga pamilya or mahal sa kinabuhi, alay ang ilahang mararanasan kinabuhi, tunay na posible nga patay na sila sa kalibutan, patay na sa tawhanong kinaiya. Matod pa ni Apostol Pablo, dili na sila ang nabuhi, kundi si Jesus na pagkanindota. Praise the Lord. sa atin Apan dunay usa ka mensahe may tungod sa ay tayo'y kamatayon, dili sa pisikal kundi sa kalag sa espiritu, kanang kulang og pagtuo. sinumang Mao na niingon si Jesus nga sa banal ngadto sa buot unta sa tao nga buot mosunod kaniya, miingon ang usa ka tawo nga tasan buot unta kong mosunod nimo pero papauliaw sa ko kay duna koy duna may ilubong, tumawag tuguti usa ko nga mulubong sa ako ang patay. Miingon si Jesus nga pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang minatay. yung makakamtan Duha ang tan-aw nimo sa imong damgo, Sister Jennifer, labi na kon siya imo ni silang pamilya. Ipakita na sa Ginoo aron imo nang mabuhat ang unsa may angay nimong buhaton, kay nagtuo kong ang Dios naganti, nagandam og ganti alang kanimo. ay walang Ang imuhang damgo nga ang imong mga mahal sa kinabuhi namatay, nga dako kay buhi. Duha ka mensahe ang gusto sa Ginoo nga imong makit-an. Pamalandungi og tan-awa kung ang imong mga mahal sa kinabuhi nangalagad sa Ginoo pero sa sige rag bisyo, ang ilang pagtuo patay, ang ilang pagsalig patay, ang ilang pagkakristohanon patay. Pero kung ang ilang pagpangalagad sa Dios seryoso, walay mga bisyo, dalaygon ang Dios, ang ilang kaugalingon, ang tawhanon nilang kinabuhi, tawhanon nilang kinaiya, patay og si Jesus na ang nabuhi. ang bigatin Nganong nagdamgo man ka o nganong nagsigi makagdamgo, kay gusto sa Ginoo nga diha sa imong nakita sa imong pamilya
Kung patay na ang ilahang tawhanon nga kinaiya, damor kang magday ug magpasalamat sa Dios. Ayaw hikawi ang Dios sa imong mga pagday. Apan kung sa imuhang nakit-an sa imong pamilya nagtuog nangalagad sila nga sige rag bisyo, ang imong trabaho dad-a sila sa Ginoo ug pahinumdumi sila sa mga pulong aron sila hingpit nga mabag-o. Sumala sa krusada ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 8:48. Pag mahingpit kamo kay ang Dios Amahan hingpit man. Isang tapat na kaibigan, di kanya pababayaan. Si Paula Miranda, good morning Pastor Wansing from Kuwait. May butag maayo nga pakig-uban sa atong igsuon nga nanukat sa Kuwait. Si Arlene Suyan, okay, ako ning kantahon sister. Si Janer de la Rosa Istanti, maayo nga butag Pastor Gideon Wansing from Bulacan. Blessed morning Pastor sa tanang viewers, God bless gikan ni Gigi Mes. Si Risa Hogoder, blessed morning Pastor Gideon Wansing from Selwiit, Pulumulok, South Cotabato. Ronalyn Bulandres, maayong buntag Pastor from Santa Catalina. At iyong mararanasan. Maayong nga pagiguban ni Leonie Canio Parinasan. Good morning Pastor, dalaygon ang buhi nga Dios. So salamat sa Ginoo sa iyang bag-o nga bag-o kanamo sa among pamilya. Usa di ay mi sa gikan sa kangitngit nga karon iyang gipag-o. Gikan sa kahilayan mga buhat nga wala mahimaya ang Dios, pero dako ko og pasalamat sa Ginoo nga isa kong gibag-o. Muingon akong mga amigag silingan nga wala daw ko kalipay kay KG daw ko Killjoy no na daw dili na mo inom, dili na manisko, pero wala na sila kabalo nga ang tinuod nga kalipay magsubay tas kabuton sa Dios og mahimaya siya sa atong paggabuhaton. Wow, pagkanindot sa mga mensahe. Si November 26, good morning Pastor. Mangutana lang ko, kapila di ay eskwelahon ang Bible School Pastor? Need bagyo di ay siya eskwelahan sa Biblia Pastor? Nakahuman ako og 3 months og Bible School Pastor. Di naapad di ay another 6 months na pod for level up. Di naapad gyud daw musunod ani Pastor for diploma. Akong ask Pastor para ba ni sa mahimong certified nga pastor gyud? O kapila gyud di ay eskwelahan para mahimong pastor? Salamat sa tubag Pastor. Ang tinuod nga pagtuon dili undangon. Walay eksperyensyon samtang buhi pa kas kalibutan. Lamang bahin sa kanabitang qualification sa matag simbahan ay lahi sila og kanang gipang tan-aw. Ang uban dili mo dawat og pastor kung wala dili makahumag college. Kinahanglan makahuman gyud kag college, even ang uban di gyud mo dawat ganig college level lang ka. Ang uban kinahanglan gyud nga bachelor's gyud ka diha sa kolehiyo nya. Kinahanglan gyud pug kamo sud og seminary. Kinahanglan maka-eskwela ka og theology dito sa seminary sud sa 4 ka tuig. Maunay mga tao nga dunay katakos alang sa uban nga mga simbahan. Apan ang uban mga simbahan, kung kabalo kang mo basa, kabalo kang mo ila unsay sala, unsay dili sala, og nagkinabuhi ka sa hingpit nga disiplina, hingpit nga pulong sa Dios, ang ubang simbahan mudawat nimo. Buti pasabot, lain-lain og panglantaw ang matag simbahan. Lain sila og gitan-aw mahitungod sa katakos sa tao. Lamang ang Biblia doon na pamaagi kung kinsa og kinsay angayan nga mahimong magwawali, kinsay angayan og kinsay takos nga mahimong pastor o pangulo sa simbahan.
Diha sa Biblia wala siya maghisgot og kanang degree, wala maghisgot og grado. Kung elementary kag high school, college baka, importante maayo kang tao. Usara ang imong asawa. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, dili pagyud og nawong kwarta. Kinahanglan ang mga tao nga dili magtotoo, nirespeto ka. Ang Biblia mga kaigsuonan wala gyud maghisgot og college degree o elementary ug high school. Mga igsuon diha sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo mga kaigsuonan, unang Timoteo ako ning tan-awon diha sa una ba ning Timoteo o ikaduhang Timoteo. Akong tan-awon kung naaban nis ikaduhang Timoteo. Unang Timoteo. Ako rang tan-awon ha para ako ning mapasabot pag-ayo. Kapitulo 3. Kini kapitulo 3. Unang Timoteo kapitulo 3. Ako ning ipasabot kay ang uban mga igsuon nga mga simbahan daghan kayo sila og mga requirements, mga gikinahanglan nga ma-comply sa usa ka tawo aron mahimong takos og angayan nga mahimong pastor. Kay matud pa ang uban lisod kuno kay magpastor ka sa mga doktor, sa mga profesional. Kay kon ang mga profesional imong tudloan unya ikaw elementary ka, dili haom kana kung tawhanon ang kaalam nga imong gamiton, dili gyud haom. Kay dili kuno maayo nga ang mga profesional tudloan lamang og dili profesional. Ang tinuod mga kaigsuonan, dili man na maoy gitudlos Biblia o gibilin sa Dios nga pamaagi nga kinahanglan gyud ang mga profesional tudloan ang mutudlo ug ang muwali mga profesional. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan ang mga tinun-an ni Jesus, si Mateo ra gyud tao'y naay rangko diha sa ilang gobyerno. Pero ang uban gawas ni Lucas, si Mateo, si Pedro, si Santiago mga kaigsuhan, mananagat ra gyud. O giklaro diha sa Biblia wa gani na sila kataak og eskwelahan. But ipasabot mga kaigsuonan wala gani na sila ka ambot lang kung wala man po na gisulat gyud noon, wa gyud nakailaban na sila litra og wala ba. Sa diri sa atong panahon karon, ang ubang mga simbahan murag maulaw sila nga ang ilang pastor dili profesional. Maulaw sila kung ang ilahang pastor kana bitang wala kahumag elementary. Maulaw sila kung ang ilang pastor kanang igurang mubasa, ang uban di gani kabasa. Inana ba ang tan-aw sa Dios? Inana ba ang pakita sa Dios? Ang giingon ni Jesus, gigamit niya ang mga tang walay alam aron pakaulawan niya ang mga maalamon. Lain-lain og pangtan-aw ang matag simbahan. Dunay simbahan mga kaigsuonan nga ako ang nasudlan sa una sa dihang-diha pa ko Cebu City. Kay ang akong gitinguha gyud ato nga maduol ko kanunay sa simbahan diha sa presensya sa Dios. Apil ko og mga buluhaton diha sa simbahan, midweek prayer, sa mga programs na ako aning kamot ko nga mahalad na ko kung kinabuhi diha sa Ginoo bisan sa ginagmay nga buluhaton diha sa simbahan. Ni-offer ko nga ako'y manilhig, ni-offer ko nga ako'y mamisbis og tanom, niya matud pa sa pastor o sa pamilya pastor maikog sila kay nagtrabaho lagi ko niya basig dili kuno ko takos, dili ko dili haom kung manilhig ko, dili maayo kung dili maayo nga inana ang pagtan-aw.
ninyo nako pastor tungod kay ang unsay inyong gibuhat diha sa Pinoy-anan sa mas pagpanglimpyo, ako nang nakatunan busy nga trabaho gyud sa matag tao. Mo nang dili ta dapat mataha. Mo na nga niabot sa panahon nga nakita nila nga nahimo kong aktibo sa simbahan, nahimo kong driver sa simbahan, hatod kuha ko sa mga tao. O niya nahitabo nga dunay simbahan nga ako pong gisudlan nga gipangutana ko kung unsa kuno ang akong rangko, unsa kuno akong profesyon, unsa kuno ang akong nahuman. Kay ang ilang simbahan, dunay simbahan nga di gyud mo dawat og dili profesional. Grabe no, kinahanglan license yun ka. Kay mag-unsa man na nga moingon kang professional unya wa kay lisensya. Ingko nga professional taon pod ko, oy. Professional driver ko. Katawar ako mga kaigsunan sa kana bitang mga sugilanon sa kinabuhi no na sa ka amigo nako nga ang iyahang mga igsuon puro profesional. Dunay igsuon niya nga kana bitang engineer sa mga diha sa mga building or sa kanang karsada. Yan niya engineer siya sa naagi igsuon pud siyang maestra, naapod sa igsuon nga pulis. Unya siya wa gyud sa kahumag high school. Ingon ang iyahang maigsuon, ikaw mutudlo na mo. Di man ka profesional. Ingon po dayon siya nga, unsay dili profesional? Gasalig mo sa inyong iniskwelahan? Ako magsalig sa akong iniskwelahan, pero nahimo kong profesional. Ingon niya magsuon, nganong nahimo man kang profesional sa unsa ang paagi? Ingon ng akong kaila nga akong amigo, tan-awa ra ning kong ID. Di ba professional driver? Doon ay mga tao, mga kaigsunan nga magsalig sa kaalam. Sama sa nahitabo ni Madam Corina Sanchez. Kung imong tanawon mga kaigsunan, doon na say mga bugat ng mga pulong nga iyang gibatok kang Pacquiao. Inungutana siya kung asa nag-eskwela si Pacquiao, unsay professional nga nahuman ni Pacquiao. O niya si Pacquiao mga kaigsunan nga makaingon ta sa unang panahon wa gyud say nahuman. Si Pacquiao mga igsoon na ay video diha sa YouTube mga igsoon nga miingon siya nga mangutana ko. Kumusta man pila man ang imuhang income sa imong profesyon? Pila imong sweldo? Pila imong nakuhang sweldo? Pila ang imong nakuhang kwarta sa imong sweldo, sa imong profesyon? Isugin lang siya nga mao ni. Ingon si Pacquiao, wala ko'y profesyon. Pero ni-income kog milyon. Ni-income kog pila ka milyon tungod sa akong experience. Mao na nga sa kinabuhi sa tao diha sa pagpangalagad sa Ginoo, importante daghan na kang nasinatian. Og ang mga nasinatian sa atong pagpangalagad sa Dios wala na magbase sa kaalam nga makuha sa pagtuon sa kalibutan o sa profesyon nga naas mga tao. Mao na nga dili gyud maayo nga moingon ang noon ang uban ilahasad na no, ilahasad na nga ang ilahang simbahan dili mo dawat og dili profesional. Ang uban sad mudawat sad og dili profesional. Ang uban sad kahuman og eskwela og 6 months, nagkahuman og eskwela og 3 years, 4 years, 2 years. Ang uban wa magani mag-eskwela, importante ang kinabuhi haom sa Biblia.
ang pinulungan, ang sinultihan, ang kinaiya, batasan, haom sa bala ang kasulatan. Maunay gi-require nga takos og hingpit nga mahimong pangulo sa simbahan. Unsa man na nga daghan kang iniskwelahan, pero ang magunsa man ng mga tao nga daghan kay iniskwelahan, ang ulo maoy midako, ang kasing-kasing ang mikuyos. Magunsa man ang daghag mga nakatunan, pila ka tuig, nagbalik-balik og pag-eskwela Bible School, nahimo ng maestro sa Bible School. Doon ako'y testimony ha. Eskwela kong Bible School, doon na may teacher sa kuan kanang bitang history, church history. Nag-exam eh. Pag-exam, kay ako nga mo eskwela, tuon magyud ko. Tuon gyud ko unsa nang subject ka, ako ginantunan. Kay sayang man sad kung maghiskot tag eskwela unya wa daytay tuon. So prepare ko sa among exam, sa among church history. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ang gi-exam, ang iyahang subject nga gidala, church history. Dapat sa church history o sa subject, lesson by lesson, chapter by chapter, ug unsa iyang itudlo, dito mi dapat niya examon. Ayay, kay ni-exam man siya sa laing subject, dito niya gikuha ang iyang mga question. Dito niya gikuha ang iyang mga pangutana. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ang nahitabo, wa gyud may ka-answer tanan. Unya nasuko siya nganong wala ko may ka-answer. Ang mga ang mga classmate, mga igsuon, wa na tingog-tingog, nag-ampo ko. Lord, patingog ako. May tingog ko mga kaigsuonan. Ikasabaan ko maayo. Tungod kay nasuko magmaayo, ni sud ko sa akong kwarto nag-ampo. Og nangayo ko kusog sa Ginoo, Lord mo padayon ko. Sukod ato, dili na mi magkakunik sa ang espiritu. Kung nganong dili mami magkakunik nga maestra man ako siya. Estudyante man ko niya. Kinahanglan magkakunik gyud mi. Unsa may naan nako, unsa may babag nako, unsa may mga butanga kinahanglan akong isurrender. Gusto ko nga magkakunik mi, mo akong hangyo ba? Nahitabo mga kaigsuonan ni abot gyud sa opisina sa presidente sa maong Bible School. Itulisok ko kay wa daw ko'y respeto. Ewan ko nga dili ba di ay pwede ka pangutana ang estudyante sa usa ka magtutudlo while naa sa klase. Nahitabo mga kaigsuonan gitulisok ko kay bastos kuno ang estudyante nga mangutana sa iyang magtutudlo. Nahitabo, mga igsuon, hilak ko. Sulod ko sa akong kwarto, o nag-ubo ko nga naghilak. Dugay na kong hinilak, nakatulog man ko. Unya sa diyang nakatulog ko mga kaigsuonan, pag human ako, pag mata na ko, murag wala na. Tininduta. Nahitabo mga kaigsuonan, ni abot sa panahon nga kung na nami sa gitawag practicum. Nahitabo kinahanglan may mo dala og mga Bible study o dala og mga simbahan. Karon katong maestra namo mga igsuon nga nag-exam namo sa church history. Di magyugo ka connect sa ang espiritu. Mura ba og murag kung sa tawhanon pa murag mubukal ang dugo bitaw, murag inana bitaw nga istorya nganong inaani man gyud nilibog gyud ko. Na ako'y prayer and fasting. Siya sa na ay prayer and fasting. Na ay prayer me every morning. Unya human sa among paniapo na apo mi prayer. Pero di gyud may kakonek. Nahitabo mga kaigsunan ang simbahan diin siya nahimong presidente sa laing lugar. Dito ko gidala sa amo ang eskwelahan. Dito ko gipawali.
kinahanglan mo stay ko og uska semana. Pag-observe mga igsuon sa mga kalihukan o mga buluhaton sa simbahan. Yay. Ang nahitabo, ang presidentes, ang pianista sad sa mga simbahan, di sad ko kakunik. Anong di mo kakunik, ani? Nahitabo mga kaigsuonan, nilaylo ko. Nilaylo ko sa maong buluhaton o nagpa-transfer ko sa laing buluhaton. Sa dito na ko sa laing buluhaton, nagsige na kog krusada, nagsige na may og sangyaw sa pulong sa Dios, sa nagkalaing lugar, niabot na kog katmon, niabot na ko og kanang sa nasunod nagisundan anang katmon, Clarin no, kanang Carmen. Naa sa bukid sa Carmen na ami gimintindihang gi-Bible studyhan. Na ito po mga kaigsuonan, usa ka higayon nga gipadadaan ko og mensahe nga pawalihon ko dito sa simbahan. Midweek ang nahitabo mga igsuon kay maestra namo. Nagsigi man di madjong. Kusog man di ay kayong mumadjong. Hila ko. Muna akong mga nasinatian. Imagine ha, professional. About sa kuan, grabe, praita. Pero diha sa bisyo, perting bugua. Mauna mga igsuon, kining pagdumalag simbahan, kung Biblia ray atong tanaw, dili ng mga simbahan nga grabe kataas og panglantaw sa ilang mga pangulo or sa ilang pastor, kinahanglan yun, mauni yun ilang nahuman, dili na sa biblikal. Sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1, tinuod kining maong panultihon, ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha sa maayong buhat. Walay laing maayong buhat ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios, ang pagsunod sa pamaagi sa Dios. Kining mga maayong buhat, wa nagyulaing maayong buhat nga kana bitang giila sa Dios nga maayong buhat kanang iyang pamaagi. Ang pamaagi sa Dios nga naas mga mensahe sa Dios sa Biblia, hingpit, kumbaga kompleto tanan. Mga pamaagi, mga mensahe sa Dios para sa bana, mga pamaagi, mga mensahe sa Dios para sa asawa, para sa mga ginikanan, para sa mga anak, para sa igsuon, para sa pamilya, para sa tanang tao. Na anas Biblia. Ang tao nga nagtinguha sa mga maayong buhat, tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay doon na manggoy mga tao nga muila sa ilang nahimo nga maayong buhat, pero sa Biblia, di ay mao. Parehanang puyo-puyo. Kamaayoan ang ubang mo mensahe, muingon ang ubang tao nga, Pastor, saon man nga, ang inahanglan maning bayhana, na amagunisay mga anak pastor, unya wala may makabuhi, unya nimbati mangkugkaluoy pastor, gibiyaan magunisa siyang bana, mo nang dalaygon ang Ginoo pastor nga, gitagaan pa kog kaluoy, ako po ning atiman taon. Unya kay wala man po'y laing kapoy, nagpuyo na lang po taon mi. Maayo man dang, kung imong lantaon, maayo kay nakapakaon, nakapapuyo. Pero atubangan sa Dios, maayo ba ng buhat? Maayo din ang buhat? Dili. Mauna mga kaigsuonan, kanang maayong buhat nga aron mahimo siyang maayong pangulo ug mahimong maayong leader diha sa simbahan, mga igsuon, kabalo mo sa nagkinabuhis Biblia. Maunay tinuod nga maayong pastor, munay tinuod nga maayong leader sa simbahan. Busa kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. Unya usaray asawa.
kanang mayong dili masaway, wala magpasabot nga apil tong dili profesional, kay masaway ng dili profesional. Ang buot ipasabot ani, kahimtang sa pagpuyo, ingon nga minyo. Kinahanglan ang usa ka pangulo sa simbahan, usa ra gyud asawa, walay kabit, walay puyo-puyo. Kinahanglan maunay inyohang tan-awon sa inyohang mga pastor o sa mga pangulo sa simbahan. Walay bisyo. Maugdang, maayos siya nga tao. Mapugnanon sa kaugalingon. Mahigugmaon sa kalinaw, dili gustong kubot. Maabi-abihon, kanang maabi-abihon mga kaigsuonan, dili prihaan ang giingon ni Santiago nga pilian. Nga ang, kung makakita og mga tao nga naisakyanan, nindot ka ayog pamustura, maoy entertinon, og maayog hatagan sa maayong pagtagad. Pero kanang mga bulingoton, ingnon nga, oy, ari ka dire, kay mura og dili na para nimo. Kanang taong maabibihon, patas ang pag-entertain. Dato magdili dato kaantigong mo atiman. Og maantigong mo tudlo. Kining maantigong mo tudlo, wala ni magpasabot nga kinahanglan college degree ka. Kay ang magtutudlo, mga igsuon, nagkuhaan na sa siyang magtutudlo nga mao ang balaang espiritu. Ang tinuod nga tao nga kabalong motudlo, taas og panahon sa presensya sa Ginoo. Taas siya og panahon sa pagampo, taas siya og panahon sa pagpamalando nga kuyog diha ang Dios. But ipasabot doon na siya kwarto para sa Dios. Dili isa kay ang maayong magtutudlo, kinahanglan mo eskwela sa tanang klase nga eskwelahang relihiyon, tanang religion iyang sudlan, tanang simbahan iyang tun-an. Dili na maoy tinuod nga maayong magtutudlo. Ang tinuod nga maayong magtutudlo, taas siyang panahon sa pangapagampo. Taas siyang panahon sa pagkat-on sa Biblia. Kay ang mga mensahe diha sa Biblia hingpit. Dili kulang, dili sobra, hingpit. Kung ang tao nagkinabuhi sa pulong sa Dios, ang tao nga tinud-anay nga naikinabuhi niya ang pulong sa Dios, katong tao nga dunay taas og panahon sa pamalandong sa pulong sa Dios. Mao bitaw ng pastor, kinahanglan ng pastor, dunag yun ay taas og oras alang sa Biblia, sa taas og panahon sa pagpamalandong diya sa mga pag-ampo og pagtuon sa pulong sa Ginoo. Unsa man nang magsigi kag eskwela sa theology, ang batasan pertinang batia. Ang utok ray midako, ang kasing-kasing ang minggamay. Kinahanglan kaantigong motudlo, puno sa balang espiritu. Kay ang tinuod nga magtutudlo, ang balang espiritu. Juan 14:26, siya nga mao ang espiritu nga inyo ikauban nga magtudlo kanunay o magpahinumdum kanunay. Kinahanglan dili siya palahubog. Dili lang sa kana bitang palahubog sa ilimnon nga makahubog, dili lang kay kana, kundi kanang hubog sa ihang kaugalingon. Kana bitang tao nga kana bitang kantigong maminaw. Ang taong dili kantigong maminaw, dili kantigong kana bitang pataka na lang istorya, mga taong hubog na. Og dili palaaway. Kung dili malumo, makigdaiton, kinahanglan dili siya naugwarta, kinahanglan maay siyang mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, og makapanton sa iyang mga anak. Ang usa ka tawo, aron dili sila magmasinugta, aron sila magmasinugtanon og magmatinahuron kaniya. Kay kon ang usa ka tawo dili mantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios, kinahanglan nga dili siya bag-ulang nakabig. Kay tingali uniyag magbagarbohon siya. Mao bitaw ang
tinuod og haom takos og angayan nga mahimong pangulo sa simbahan o pastor diya sa simbahan, daghanang nasinatian. Sa panahon nga siya naluya, sa panahon nga siya nasakitan, sa panahon nga dunay mga problema, sa panahon nga daghan na bitaw mga panahon nga siya nadiskurahi apan pabilin siya nga gigiyahan sa Dios. Nagmalampuson siya, nagmadaugon siya. Dili kay kinahanglan pa nga makahuman ka ani, nakahuman naman ko, nakahuman na sad ka, nakahuman na pod ka ani, nakahuman, naapagyoy kinahanglang humanon. Importante kanang hisgutan ni Apostol Pablo na ka. Pero about sa pagtuon, walay undang. Dili na buot ipasabot nga nagtuon naman kog 2 years, 3 years, niabot tag 10 years, 20 years, samtang buhi pata, magtuon ta kanunay. Magkatun ta kanunay. Kay lahi og kahimtang ang matag panahon. Pero karon 2024, lahi og kahimtang kaysa 2000. Lahi og panahon kaysa 2010. Kung ang atong panahon karon mga kaigsuonan, ikumpara sa 1980s, 1990s, tilayo ag diferensya. Kay ang mga kinaiya sa mga batanon o mga bata sa unang 1980s, perting layo ag karon. Sa una mga kaigsuonan, walay social media, radyo ra, iimpay gadaghan, wala pag yung FM. Karon na anay daghang mga FM, unya na anay TV, na ana sa cellphone. Ang TV, ang salida na ana sa cellphone. Bisan unsang salidahan na nasa cellphone. Lahi-lahi og kahimtang ang matag panahon. Mao nang walay lain nga nasayod ana ang balang espiritu lamang. Ikaw ug ako wala ta masayod og unsay kahimtang nasad sa 2030, 2040, 2050 kung makaabot pa ta ana. Arag dili na no, 2050, 2060 di na nakaabot ana. Unsa na po dagway hitsura o kahimtang sa mga tao sa teknolohiya, unsa na po kaha. Kay sa una wa gyud ta magdahom nga naisignal ang mga bukid na i-wifi, wa ta kadungog unsay wifi. Karon pertinang daghana. Daghana kaayong nadiskubrihan ang tao. Unya ang nasayod anang tanan ang balang espiritu. Aron makatudlo ka sa ingon makapangandam ang tao sa umalabot, kinahanglan magpaduol ka sa presensya sa balang espiritu. Karon pertinan daghana mga kaigsuonan nga mga magtutudlo nga nagpamatuod nga naana nila ang balang espiritu, puno sila sa balang espiritu. Magyaw-yaw na lang bisag dili mao. Pataka na lang yaw-yaw. Maunay mga bantayanan. Maunay mga bantayanan, mga igsoon. Unya, padayon ta. O ako nagtuo nga doon na kay nasabtan sa ato ang panag-uban. Ayong aga pas, makabati naman kami sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Si Jesucristo request o kanta pas dalaygon ka Jesus. Doon na to'y awit mga kaigsuonan nga gi-request ginikanan unsa pa ganito'y usa. Ako ning kantahon ang ginikanan mga kaigsuonan. Ako sa ni ipasod kining awit dalaygon ka. There is atong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Oh Diyos, niya ako nagkaduot sa imong pigilan na
Okay, ako ang tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang gi-request diri sa atong programa Ginikanan. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon angay gyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa modyol paansiron, ayaw gayot pasagdai, ang cellphone mo tagoi, kaugma unila naas pagdumala, ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatan unan karon angay gyong giyahan, sa Bible tudluan aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdai, sa email pa undanga aron makataro, pag-eskwela ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, angay magmainam puon, pulong sa Dios tipigan, kay wakas Pinoy ana, ikaw magmainam pingon, kay ikaw ilang panag-ingnan, kung buhaton mo kini, ikaw mapulahan, ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ato gyung tudloan ang ato ang mga kabataan og mayong pamatasan, kay ang tinuod nga mga Kristohanon maayo gyud nagbatasan, dili gyud makit-an ang bati nga batasan, bati og kinaiya kung kita Kristohanon mga kaigsuonan. Okay, ako ang tagaan og pagtagad ang gi-request diri sa gihapon, awit makalangit still, ako ning taga ang pagtagad. Bakit happy si Mommy? Okay, ako asang tulat-tulaton ha, para mapasod na ko diri sa itong programa ang awit Makalangit Still, nga gipangayo diri sa itong igsoon Sister Suarez. Okay, diara ang awit Makalangit. Humanini mo ato nata sa pulong sa Ginoo diha sa Roma Kapitulo 1, Kapitulo 8, versikulo 1. Ako nang hisgutan mga kaigsonan ang panalangin nga mabatunan sa tanang mga nahiusa kang Hesukristo. Mga panalangin nga madawat o naangkon sa mga nahiusa kang Kristo.
Matod pa diri ni Arlene, nganong gitaguan sa mga pari ang Biblia sa unang panahon? Ngano ko nung gitaguan sa mga pari ang Biblia sa unang panahon? Tungod kay ang nagdaghan sa ilang panahon mga pagano. O niya ang mga pagano ang ilahang pagsimba ug ang ilang pagtuo dili haom sa mga pagtulunan nga naa sa Biblia. Ang mga kadagkuan sa unang panahon kanang ang mga ang nagdaghan sa ilang lugar ang mga paganismo, mga pagano nga diin ang mga taong nagsimba bisag unsa na lang mga butang nga kahibulungan nga ilang makitaan ila dayon ng halaran. Maunang mga kinaiya sa mga paganismo, mga tao nga wala mo tuo ug wala mo dawat ni Kristo. Naminaw gyud akong anak pastor sa imong kanta gikan ni Naomi Piano Caranel. Salamat kaayo sa imuhang paghatag og panahon. Atong hisgutan mga kaigsuonan ng mga panalangin nga maangkon o mabatunan diha sa mga tao nga nahiusa kang Kristo. Mao ni ang mga pulong nga ato ang tipigan aron dili gyud ta mosugot nga kita mapukan. Kay dili man ni madawat og maangkon sa mga tao muundang sa pagpangalagad diha sa atong gialagarang amahan. Diha sa Roma kapitulo 3 mga igsuon versikulo 24. Roma kapitulo 3 versikulo 24. Ingon dinhi mga kaigsuonan, apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Hesus nga nagluwas kanila. Mahimong matarong ang mga tao nga nahiusa kang Kristo. Mao nang niingon si Apostol Pablo sa Roma kapitulo 8 versikulo 1, tungod niini, tungod sa tanan nga nahiusa kang Kristo, karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Apan natong isgutan kagabi kung kinsa katong tinuod nga nahiusa kang Kristo, katong nausab na. Bag-o na ang kinabuhi, bag-o nang kinaiya, bag-o nang mga tinguha ug dili na ang tawahanong kinaiya. Katong mga taong nahiusa kang Kristo, katong wala na magpuyo sa bisyo, unang ayaw bakaki ug ayaw libongi, ilada ang imong kaugalingon sa pagtuo nga naa ka kang Kristo, unya bisyoso ra kaayo. Naapay bisyo, imo rang giilad imong kaugalingon. Ayaw ilara imong kaugalingon, dili na to ilaro na tong kaugalingon. Ang tinuod nga tawo nga nahiusa sa Ginoo, tao nga wala magpuyo sa sala, tao nga nabag-o ang tibok niyang kinabuhi, ang iyahang lawas, ang iyang espiritu, ang iyang kalag. Muna niingon si Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto 5:17, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan milabay na ug ang bag-o miabot na. Og sa diha nga mauni nahitabo sa tawo nga nahiusa, tinuod nga nahiusa kang Kristo Jesus mga kaigsuonan, ang gipakita diha ang Dios mismo ang nihimog matarong kaniya. Mga panalangin mga igsuon nga mabatunan, maangkon, madawat og nadawat sa mga tawo nga nahiusa ka sa Ginoo, nahimo siyang matarong. Unsa may mga benepisyo sa tawo nga gihimong matarong sa Dios, giila sa Dios nga matarong, sa dihang moampo siya tubagon sa Ginoo. Maunay giingon sa libro ni Santiago mga kaigsuonan nga ang pag-ampo sa taong matarong dako kay nagkahimuan. Kung mag-ampo ka, tubagon ka sa Ginoo. Dunay mga tubag nga dili, dunay mga pag-ampo nga makaingon kang wala tubaga sa Ginoo, pero ayaw gayud na dawata nga wala ka tubaga. Itubag lang ka apan wala lang nimo dawata. Dunay tulo ka tubag ang Dios, maingon ang Dios, yes. Oo, ihatag nako na. Pero dunay tubag ang Ginoo, no. Di na mahitabo. Naapoy tubag ang Dios nga paghulat, kay dili pa ang panahon.
Tanan nga imong giampo kon sa imong pagpangalagal sa Dios, tinuod kang nahiusa sa Dios, dili ka niya pakyason. Tubagon lagi kas Ginoo. Ayaw dawata nga muingon ang uban wa katubaga. Gitubag lang gitubag na wa lang nila dawata. For example, na kay kaila nga nagpatabang nimo og ampo nga moingon nga, te Brad, iampo ko nga maasawa nako na. Niya wa gyud nimo maasawa kay gipangasawag lain. Moingon nga wa may pulos, wa man tutubaga day imong mga pag-ampo, wa gyud tubaga tong mga pag-ampo, wa gyud day klaro ni atong mga pag-ampo ani Brad. Ina nga gitubag na nas Ginoo. Wala lang, di lang kakadawat sa tubag sa Ginoo. Gaampo ta, niingon man Ginoo, dili. Di na nimo maasawa, kay kung maasawa nimo na malayo kas Ginoo. Mao na nga ang tao nga nag-ampo mga kaigsunan, siguruhon gyud natong tawo tang matarong. Og ang taong matarong ang tinuod nga taong matarong atubangan sa Dios, mga taong nahiusa kang Kristo Jesus. So unang panalangin na nga maangkon madawat mga kaigsunan sa tao nga nahiusa kang Kristo. Kini gisubli pagsulat ni Apostol Pablo dihas unang Korinto mga kaigsunan kapitulo 1 bersikulo 30. Ingon dinhi sa bersikulo 30, apan kamo gihiusa na sa Dios diha kang Kristo Jesus og diha kang Kristo aduna kitay kaalam. Wow. Diha kang Kristo pa lang nahiusa ta kang Kristo kung dili ka magpakasala og dili ka magpuyong Kristiyanong bisyoso na kay kaalam. Kanang maong kaalam mugiya na nimo, mudala na nimo sa panalangin sa Dios. Ilayo ka sa tunglo. Ilayo ka sa mga problema. Panalangin sa Dios, mag-awas na sa imong pamilya. Kanang kaala mga kaigsuonan nga gikan ni Kristo, diha kang Kristo sa dihang tinuod kang naiusa sa atong Ginoong Hesong Kristo. Dili lang kay mahimo kang matarong. Dili pagyud ka ulahis panalangin sa Dios, mag-una ka sa panalangin sa Dios. Nganuman, ang kaalam nga ihatag sa Dios nimo, mga igsuon kos Ginoo, mao man ang dayag nimo, klaro kayo nimo ang pamaagi sa Dios. Unsa may pamaagi sa Dios aron ka panalanginan niya. Deuteronomio kapitulo 28 1 hangtod sa 13. Bulahan ang tao nga tinud-anay nga nagtahod, tinud-anay nga midangop panalanginan sa Dios. Kanang tao nga tinud-anay nga nagtahod, kanang tao nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios, speaking about blessing. Kisa may panalanginan sa Dios, katong dili mahinatagon, katong mahinatagon. Katong kusog mo pakaon, dili kay kusog mangayo. Katong kusog mo pakaon. Doon ako'y wali mga kaigsunan, minsay ang Dios nga giwali nako dito sa Plagatasanon. Usa kay estudyante sa first batch basic pastoral nga gipiyal sa Ginoo sa akong kinabuhi. Wa pa mi magkaila. Ingon siya napuno sa utang. Perting daghan nag-utang. Balhin-balhin siya. Grabe utang nga Ginoon. Labi nas mga kanabitang panahon nga naas kawaladon. Mapugos gyud tawag utang. Unya kon ang tao maanad nag-utang bisag walay panginahanglan, mangutang. Para iriing no na ay panginahanglan, bisag walas panginahanglan, mangutang ra gyud. Unya lisod biya kayong bayran ng utang. Lisod kayo ng bayran. Aminaw mo mga kaigsuonan, dili maayo Kristohanon pala utang. Kristohanon niya kusog mangutang. Kristohanon unya daghang utang. Kristohanon unya daghang utang wala mabayri. O sama na. Gawas kung nadalaghangi okay ra na. Kristohanon gani ka kung naa kay giutang, di ka maghulat nga paninglon. Imuhang buhaton, imong hinumduman ang inyong mga sabot. Unsa may sabot sa inyong pagpangutang. Ako rin yung bayrat makakwarta ko. Lisod kayo ng istorya, isa ka makabayad kung makakwarta, ikaw kung wala kay di ka kakwarta. Di ka kabayad. Mga igsuon, kinahanglan,
tinuod gyud tang nahiusa kang Kristo. Ang usa sa mga ilhanan nga tinuod nga nahiusa kang Kristo, dili iwit sa panalangin. Kay nganuman naay kaalam ka. Naay kaalam kung unsaon nimo pagdumala imong pamilya diha sa panalangin sa Dios. Naay kaalam unsaon naay kay kaalam unsaon aron mahimo kang buotang asawa. Bliss man kaayo ang tawo nga naay kaalam gikan sa Dios. Nganuman ang tinuod nga tawo nga nahiusa sa Dios, ingon dinhi, apan kamo nga gihiusa sa Dios diha kang Kristo, diha kang Kristo Jesus ug diha kang Kristo aduna kitay kaalam. Pinaagi kaniya nahimong kitang matarong atubangan sa Dios ug nahimo kitang bala ang katawan sa Dios o gihatagan kitang kagawasan. Kagawasan sa kalisod, kagawasan sa balitian, kagawasan sa sala, kagawasan sa utang. Apan kumusta naman kamong mga Kristohanon? Wala ba ta katawis mga dili Kristohanon? Hallelujah, praise the Lord ba atong panakatunan? Oy atong gipadungog sa mga tao. Maulaw biya puta. Kung Kristohanon ka, ayaw paabot nga paninglon ka. Ay napangutang. Dumalaha unsay naa nimo karon, mao na ipasigo. Inig kakita sa Ginoo nga madinawaton ka, iblis ka niya. Pero kung di ka madinawaton, masubo ang Dios. Kay nganuman, besag kapila pa hakahatagi. Besan unsa pa ihatag sa Ginoo pag dili ka madinawat, kana bitong dili ka mahimong madinawaton, mahimo man kang diskontinto manggod ana. Dili ka malipay, dili ka makontinto. Munang bisag naa ka muragwa. Sige ra gyapon pangutang. Nung pangutang, oy. Naamoy kaalam mo niya na naiusa mo sa Ginoo niya naamoy kaalam. Natural na naagyo mo'y naagyo tay na katunang pamaagi aron ang panalangin sa Dios atong mabatonan. Naunsa man pod ang tao nga naay kaalam, di man pod mo subay sa pamaagi sa Ginoo. Ang gipaminaw mga pulong mas demonyo. Unsay mga pulong sa demonyo? Nangwarta na sad na. Grabe sa akong ginabuhi patindaghan ng mga pulong nga akong nadunggan ay. Patindaghan na. Uni katong mga tao nga mga nagpagawas og bati nga mga istorya, mga pulong, asa na maron? Unsa na may kahimtang? Even sa imong kinabuhi, doon ay mga tao nga nagdaot na imo apan pabilin nga nagdaig sa Dios. Kisa may gipanalanginan ang mga taong nagdaot o katong ikaw nga nagdaig sa Dios. Diba? Ikaw nga nagdaig sa Dios. Kaya nga naman, ang tinuod nga tao nga nahiusa kang Kristo, dunay kaalam. Diha sa 8:1 mga kaigsuonan, Roma 8, nganong ako ning gipisa-pisa, kay ang atong hisgutan karon mga kaigsuonan, mga panalangin nga madawat og maangkon sa mga nahiusa kang Kristo Jesus. Ang tinuod nga tawo nga nahiusa kang Kristo makadawat gyud nagpanalangin. Di gyud na iwit sa panalangin. Una, usa sa mga panalangin nga gisgutan ang pagkamatarong dili gikan sa tawo kun dili gikan sa Ginoo. Ang pagkamatarong dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay ang balaod walay nahimo matud pas gisulti ni Pablo. Ang balaod pagpailara sa tao nga salan pero wala magpasabot nga ang tao nga wala mailalom sa balaod wala nay balaod nganuman diha kang Kristo dunay balaod. Ang balang espiritu dunay balaod. Gatuo ra manggod ang tao nga magisgot inig balaod usara ang balaod. Pertindaghan ang balaod oy. Daghan kay mga ordinansa. Kung dunay ordinansya ang Luzon, lahi og balaod og ordinansya ang Visayas. Kung dunay balaod og ordinansa ang Mindanao, lahi sad silang ordinansa og balaod. Ang matag syudad, lungsod ug probinsya lahi-lahi. Ano man lahi-lahi problema ang matag probinsya. Pwede man mangutang pastor pero dili lang pod makalimot sa pagbayad. Nindot ka ni si Esther Gingging. Tinuod ba na? Pero nganong mangutang na sa pod? Kung nakontinto na ka. Matud pa ni Esther Gingging, pwede man mangutang pastor pero dili lang pod makalimot sa pagbayad. Kasagaran ra ba dali ra
anis siya kaluoy na lang sa giutangan. Nindot sad no kanang mangutang pero bayad, pero sa Biblia kung atong tanawon di na gyud gusto ang Ginoong mangutang ta. Kitay magpautang. Inuod na oy, Sister Gingging. Nagtuo ko nga di gyud ka makautang. Nagtuo ko nga ikaw ang magpautang. Pero mauna nga nihangyo po tao, Sister Gingging, bayad po tao, noy, bayad pod. Bayad pod. Dili kay konsensya ray kuan paglaom ni Sister Gingging aron mo bayad ang mga nangutang. Ayaw taon po na batasanan ninyo nga makainom-dom ra mo kung makonsensya na. Hangyo taon Sister Gingging matapas dili yung hangyo pagpadayag be ni Sister Gingging kung mangutang po ta bayaran po taon nato ay lahi tong utang, lahi sa tong hatag. Kay lain man po ng uban mga kaigsuonan kung mangutang, murang po na gihatag. Ang tinuod, kitang mga Kristohanon, kung nakapahimuot lamang yun ang atong ginabuhi, kita'y magpautang, dili kay kita'y may mangutang. Asa mabasa, Pastor Gideon? Deuteronomio, Kapitulo 28. Para asa man di ba? Para manis mga taong nagtuo, sama nato, sama nimo. 28. Versikulo 12. Ingon din gikan sa iyang tigumanag bahandi nga mao ang langit, doon ay tigumanan ang Dios. Paulanan sa Ginoo ang inyong yuta, ang imuhang pagpanarbaho, ang imong pagmanegosyo, panalanginan sa Ginoo na, kanang gitawag paulanan sa Ginoo ang inyong yuta. Ingon din sa panahon sa ting-ulan og panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Every source of income, God ready to bless. Ingon din mga kaigsuonan, tanan ninyong buhaton, panalanginan sa Dios, magpahulam kamo sa kanasuran. Apan kamo dili manghulam kanila. Kanang Kristohan nga kusog mangutang. Ambot lang ninyo. Nagampo ra gyud tong nga pangutangan ninyo konsensya ra ila ha. Tinuod biya na. Ayaw mo pa tingi-tingi, ayaw mo pa bungol-bungol ay mga anak tas Ginoo. Mga Kristohanon ta. Kaingon ra ba ang Biblia? Dautan ray di mo bayad sa utang. Unya sige tag praise the Lord, hallelujah. Mo testimony mo dala tas buluhaton sa Ginoo unsa may mga trabaho sa simbahan. Ingnon ta sa mga tao, nara pala utang o kusog kay mo kanta. Lain kay tan-aon. Lain ko paminahon. Dagog utang, ay nindot kay buhok, nindot kay itsura, nindot. Nausa naman tao ning kalibutan. Oy. Gyud. Asa man di ay napunta tong inyong gipangutang, tos buhok, tos naong. Si Irna Redolble, ang pagsunod sa Ginoo na asay pakapin nga panalangin. Dili kapin oy. Saad na kanang kapin manggod, wala na kanang aksidin la na siya kanang kapin. Kay kanang kapin, Sister Irna, mura na siya dili tinuyo kay kapin man. Ay kung walay kapin, wag gyud kapin. Blessing is not ko ana siya kanang kapin. Masago in English anang kapin, business siya ragod-agod. Naa siya pakapin nga panalangin. Dili lagi kapin ang panalangin. Saad na. Dili na kapin. Gusto na sa Dios. Gusto na sa Dios. Panalangin nga makatabang tas sa uban. Dili lagi na kapin kanang panalangin. Saad na sa Dios. O sa may tuyo sa atong Ginoong Hesus nga mo mianin siya. Aron magpuyo tang madagayaon. Wala siya mo anhi mga kaigsuonan aron magdalag kapin. Na miani siya aron panalanginan ta. Aron magpuyo tang ginabuhing madagayaon. Si Pastor Eliser Godines, amin pastor kay inig utang lipay, inig bayad likay. Hehehe, mas maayo gyud dili ta mangutang. Og nindot pastor kitang Kristohanon contented unta dili unta gyud ta maglisod. Samot pa og committed ta sa Ginoo. Usa sa makapalisod gyud sa tao kabalo ba mo unsa?
Ako nagtuo nga kabalog yun unta mo unsay hinungdan nganong nalisod ang tao. Number 1 nga rason nganong lisod ang tao? Kabalo ba ta? Kanang taong hingibugon. Maunay number 1 nga hinungdan o rason nganong ang tao makapangutang. Nganong ang tao magkalisod. Number 1 nga hinungdan kanang pagkamahingbugon. Kay kung hingibugon ka, musod dayon ang pagpangarbuhon anak. Maibog daig motor, maibog dayon og unsay naa sa iyahang isigataw, maibog dayon. Napalit dayon, utang dayon, order dayon. Lipay daig maabot ang parcel. Mao na bitang ang mga katawhan sa Dios aron dili magkalisod, gibawalan sa pagpangibog. Exodus 20, versikulo 17, ayaw kamo pangibog sa asawa sa silingan. Kay nga naman, makita gani ang tao sa hitsura sa naong sa iyang silingan, gastuhan po taon ang naong sa iyang asawa para maparihog naong sa iyang silingan. Utang na sad. Ang iyang silingan murag siksi man, nagpariban man, mura man og daghag alahas. Aday pa ato taday. Pariban taday kay kuyaw ka inig maibog ng kusalingan ani. Number 1 mga kaigsunan. Dili tungod kay gamay kag sweldo. Dili tungod kay walay income ang imong panguma. Nganong nagkalisod ka. Nganong nangutang ang tao. Dili na maoy rason. Dili na maoy rason, lisod na ang panahon, ang tinuod sa atong panahon, bless kayo ta. Tanawa ang mga bata karon, ikumpara sa mga bata sa 1980s, 1990s. Kami sa una nga nag-eskwela, nitbag ra ang amo ang bag. Amo ang balon, dahog saging, sudan ginamos, lipay namig na ginamos. Karon ang mga bata karon, kung dili hotdog, itlog. Ug dili itlog, karne norte. Ug dili karne norte, manok. Ug dili manok, pertindaghanan. Apay mga pertindaghanan yun. Ilis-ilis. Sa una, ikumpara karon, pertinang layo Naa nata karon sa grabe nga panalangin. Pero nganong makautang mangyapon. Ano makautang? Hingibogon ra kaayo. Hingibogon. Maubitaw ng dapat mutuman ta sa sugo sa Ginoo. Ayaw kaibog sa asawa sa imong silingan. Kay makaahat kag paggasto sa imong naong sa imong asawa o sa imong bana. Ayaw kaibog. Sa katabang sa imong silingan, ayaw kaibog. Sa mga baka, sa mga hayupan, karnero, mga bisag unsa sa tanan nga naa sa imong silingan ayo kaibog. Ngano man, makapangutang ka nagahat. Mga nangutang, pamayat na mo. Ingon na dere si Liser Bradick Chief Peter, salamat kayo. Minaw ta ani nga mga brothers with Pastor Gideon. Salamat kaayo. Si Josepino Paran, bro. Kumusta naman mo diha sa Compostela? Si Pastor Eliser Godines, tinuod gyud pastor, ang uban wala pay sweldo, na ana ang parcel. Tinuod na. Nanay Shopee. Wilma Alipaw, pastor, mangutang ko kung alagad sa Ginoo. Ang mangutang bawal di ay na. Bawal eh. Klaro na bawal eh. Kaklaro anak nga kung kaklaro atong gibasa, ito balikod atong gibasa mga kaigsuonan. Dili ang gusto sa Ginoo, dili lagi ta mangutang, kita mo'y magpautang. Lamang dunay pamaagi aron mahitabo na. Deuteronomio 28 bersikulo 1, kontahoron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Himuon ko kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangko ninyo ang tanang panalangin. Kana kung gitahod na to siya, unsa may buot ipasabot anang gitahod na to ang Dios.
Gikinabuhi nato o gibuhat nato ang pamaagi sa Dios. Unsa may mga pamaagi sa Dios aron panalanginan ka. Kanang kuripot ka ikas buluhatos Ginoo. Kung ang ihid maoy ihalad sa Ginoo, manganak kini ang bigal, ihid mo'y pilion. Kaning ihid inday ato ning gigahin sa Thanksgiving. Mao may nintubo. Murag ni akso kabalaka day murag man og nintubo ang ihid. Naka-final na ta atog pili para sa Ginoo. Murag naglibog ra ba kog asa to dapit ang atuang nasabutan nga para sa Ginoo, para Thanksgiving ba kay napriho naman ni gidakon daw oy. Karon ang usa namatay man. Dali kayo nakasulti day. Naguol ko kay namatay ang iyas Ginoo. No. Ultimo gani ang offerings. Ambot lang. Maunang naikanta, mapalad ang bariya. Naman siguro ning kanta kalibutanon masigo kalibutanon man eh. Mapalad ang bariya. Ako ani nga pangitaon diri. Nganong mapalad ning bariya? Kuning paminahon mga kaigsonan ng palad ning. Mababa sa taxi, bitbit niya ay kay Rami. Kaya ako ay nagtanong sa libo, saan galing? Sabi niya ay nag-shopping. Sa libo mo yan. Mangita ko kanang record mga kaigsonan, murag wala ni ma-record nila. Napalad lang ang barya. Sa manin human na baninig record nila. Live ra maning ako ang nakita dere. Murag ni hinay po ang ako ang wifi. Okay, padayon ta. Gusto sa Ginoo dili lagi ta mangutang. Ingon din mga kaigsuonan, pastor, mangutana ko kung alagad sa Ginoo nga mangutang bawal di ay na. Bawal ba di ay kuno na? Gidili ba di kuno ang pagpangutang? Ang tinuod mga kaigsuonan, ang gusto sa Ginoo dili lagi ta mangutang. Kita may magpautang. Ang usas mga rason nganong mangutang manggod ang tao kay dili ka antigong mo paabot. Kana bitaw nga di ka balong antigong mo paabot bitaw sa timing ni Lord. Ingon ang Ginoo hulat sa. Hadi na ko makahulat kay murag sakto na gyud ning panahon na. Pag ingon ang ulitaw nga gusto na kong maginiyo pa. Ingon ang amahan. Pagtigom mo sa dong. Panarbaho kay magbuhi kog baboy unya suportari ang pagpasaw. Pa murag dili na ni maagwanta magminiyo na gyud ko pa. Nya sa may imuhang desisyon. Mangutang ta pa. Bayaran ra nako manarbaho bitaw ko pa. Grabe no na mga saad kung naiutang. Ato sa ning matod pa dire Sister Gingging. Tama pastor, mao hinungdan nga mas short na sa ilang budget. Pati sa Ginoo wala na ihatag. Wala sila'y kahibalo na i-bless ang tao kung ihatag ang iyas Ginoo. Tinuod na ang uban nakabalo pero patingi-tingi ra ng uban. Pagaygahi ra gyud ng uban mga kaigsuonan kay naminaw po na sa mensahe sa uban nga wala na lagi ka na pulo. Pero kinsa may gibless karon? Kinsa may gibless? Mao nang doon ako'y testimony mga kaigsuonan. Doon na may pag-umangkon. Daghan sila mga igsuon. Unya nagpuyo sila sa diin mi nagpuyo. Siyempre kami nga gipuy-an, kami mo'y nagpakaon, kami mo'y nagpa-eskwela. Unya niabot sa punto nga kami muhatag og allowance. Unya every nga muhatag og allowance ang asawa, siya nga makadawat og allowance, iyang kuhaan og ikanapo. Ako nang gitestimony sa ako ang gi-upload na ko na sa ako ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Unya matingala ra may mga igsuon nga naanong naaman siya ikapulo. Ingon siya nga kanang muhatag mog allowance pastor kay maumanay imong giwali kaning tuo man ko sa Biblia. Inig dawat nako ana kanang 100 di ang 10 pesos dili gyud na ako Unya among giingnan nga unya mas short ka. Isa dili. Kay ngano man
kabalo man ko mo budget. Gikan sa pag-eskwela nag high school hangtod nig eskwela sa college. Hangtod karon nagtrabaho siya. Gipanalanginan siya pag Ginoo. Dalaga pa siya. Murag 22 pa man ang iyang edad, nagpatukod nagdos andanas perting dakuha. Oh. Murag pila ka milyon siguro ng kastuana. Perting dakuha gyud. Pero grabe na siya ka matinud-anon. Grabe na siya ka kana bitawng kadisiplina speaking about sa paghatag sa iya sa Ginoo. May mangumusta kuno tas mga pastor, mangumusta kuno tas mga leaders, mangumusta kuno tas nag-lead sa simbahan. Kamo ba tinud-anay nga nagsunod sa pamaagi sa Dios ug kutob ramos istorya di tingog sa Biblia? Kisa may panalanginan sa Dios. Mao na mga kaigsuonan, kung makadungog ni gwali mahitungod sa ikanapulo, magpatingi-tingi dayon, magpabungol-bungol. O niya maingon dayon na warta na pastor. Magtutuo man kahata, mga Kristohanon man kahata. Asa man day taning tuo. Sa atong kaugalingon minsay, sa kaugalingon natong banabot, dili ba sa pamaagi sa Dios? Ang tinuod nga magtotoo sa Dios, nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Kini Sister Bernadette Alsola, iyang igsuon Sister Eden, nakabalog yun na sila kinsa ning pag-umangkon nga ako ang share sa atong programa karon. Kaila na sila. Simple nga babae, 22 pa man siguro edad. Grabe ra gyud na siya ka-stricto about giving. About ikanapulo. Karon nakapatukod og milyon ang balay. Unya, kumusta naman tong mga pangulo, katong mga nagwali, katong mga leader sa simbahan? Speaking about pagkapulo, tago dayon. Mauna nga, ang nahitabo, dunay mga tao nga huna-huna ra nga naay kaalam, pero sa application, why kahibalo? Problema manggod sa tao, sa theory ray swito, pero sa mga application na gyud sa actual kapag kinabuhi, ambot lang. Pangayoon na to ang Ginoo, di pa ulahi oy. 2024 pa na apay 2025, 2026, 27, 28 hangtod 30. I-bless ka niya. Salig lang. Salig. Ayaw kaluya, ayaw kagol, ayaw kasakit. Pasalamati ang Ginoo nga giwalihan ka o gipahinumduman ka sa Ginoo. Kay dili lagi ka. Dili lagi gusto ang Ginoo pautangon ka. Kung sa gani gusto sa Ginoo, dusi, ingon sa dinhi, dili na kamo ang manghulam. Kamo na'y magpahulam. Aron mahitabo na, siguruha nga naa kay pagtawad sa Ginoo, siguruha nga nagtuman kas pamaagi sa Ginoo. Mao ra ginay ako ang ikadasig. Kay diha sa pakigiusa kang Kristo, dili gusto ang Ginoo nga iwit kas panalangin. Kay ang tao nga nahiusa sa Ginoo, mga igsuon dunay kaalam. Dunay kaalam, sumalas atong gibasa kaganina, dunay kaalam. Roma kapitulo 8 bersikulo 2, dili lang pagkamatarong, dili lang mga kaigsuonan kaalam ang mabatunan, mauni ang mga klase nga panalangin sa maangkon og madawat mabatunan sa mga taong tinuod nga nahiusa kang Kristo. Kundili mga kaigsuonan makadawat usab og pagtulunan, giingon dinhi balaod sa balang espiritu. Kay ang balaod sa espiritu nga naghatag kinabuhi di kang Kristo, diha sa paghihiusa kang Kristo Jesus, nagluwas kanato gikan sa gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Unang naatay spirit of life, espiritu sa kinabuhi. Mao nay mga panalangin nga mabatunan og maangkon sa tinuod nga nahiusa kang Kristo. Unya sa Roma 8 bersikulo 39. Ato ni nga tagsa-tagsaon. Bisan ang kalibutan sa itaas sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus. Ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, kanunay naa ang gugmas amahan. Mao bitaw na nga kung ikaw daog-daogon, libakon, dauton, ayaw ka balaka, dunay gugma ang Dios.
Paubos lang. Paubos lang. Kay kung dauton ka, libakon ka, hulgaon ka, maputong ka, wa gyud bilisan. Di po nimo masinatian ang gugma sa Dios, kay ang gugma sa Dios ang makasinati niini katong mga taong mapaubsanon. Pailo lang. Kung naa kay mga bati nga mga dunggan, gidaot ka, gihulga ka, daygang Dios. Unya ibaliwala na mga pulonga para dili ka mabugatan. I-enjoy ang imong kinabuhi oy. Enjoy. Ayaw paminawa ang mga bati nga masakitan ka. Siyempre kung bati masakitan yuga ana. Ayaw pamatia ang mga bati nga mga pulo nga diin makapasakit nimo. Ayaw entertain. Ayaw ihatag ang imong dalunggan, ayaw ihatag imuhang kuan mata. Ihatag ang imong dalunggan, ang imuhang mata sa pagkamaayo sa Dios, sa pagkagamanan sa Dios, sa mga mensahe sa Dios. Kay ang Dios ang iyang gugma dili gid molubad. Maunay usas mga panalangin nga maangkon, madawat, mabatunan, masinatian sa mga taong tinud-anay nga nahiusa kang Kristo Jesus. Unsaon ganito aron mahiusa kang Kristo, magbabautismo. Magpabautismo ha. Mga Kristohanon, bautismado na ba? Pero ayaw na pod og sigig pagpabautismo. Ulog-ulog na sa nabutismuhan kas pikasimbahan, sunod balhin na sa kaglain simbahan, sunod balhin na pagkagsimbahan, bautismo sige, bautismo sige. Ikaw na nagulog-ulog sa imong pagtuo. Kausara ka magpabautismo, importante naghinulsol ka o gibiyaan nimo ang tanan. Munay tinuod nga Kristohanon, dili kay mura Christian. Sunod nga mga panalangin nga mabatunan, mga igsoon, dili lang gugma, dili lang espiritu kinabuhi diha sa espiritu mga kaigsoonan, kundi diha sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma 12 versikulo 13. Roma 12 mga kaigsoonan, Roma 12. Hadit surakos 15. Roma 12:15. Pagkalipay kamo uban sa naglipay ug hilak uban sa naglipay. Ang aya, pagtagad, ang tanang tao, ayaw kamo pagpagarbo kun dili dawata ang buluhaton. Ang ubos nga buluhaton, ayaw kamo pagpakamaalam. Ang tao mga kaigsuonan nga nahiusa kang Kristo matudlukan. Kanunay ready nga maminaw. Kanunay naay kana bitawng madinawaton nga kasing-kasing. Unang Korinto kapitulo 1, tutas sa sulat ni Apostol Pablo gyapon sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 30. Unsa may mga panalangin nga mabatunan sa mga nahiusa kang Kristo. Apan kamo gihiusa sa Dios diha kang Kristo Hesus, og diha kang Kristo aduna kitay kaalam, mao ni ato ang gibasa kaniya, pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, nahimo kitang balaang katawhan sa Dios, o gihatagan kita og kagawasan. So naatay kagawasan. Kagawasan gi ka sa utang. Maigsoon. Ako ra gyud ik-advise ninyo sa maning orasaha. Alas 12 naman di ay. Ako ra gyud ik-advise ninyo. Ayaw mo pangibog ug maayo. Dili lang kay ayaw mo pangibog maayo, ayaw na nang pangibog. Kana bitang maibog dayog unsay naa sa iyang isikataw, sa iyang amigo. Unya kung dili man maapas, manaot na lang. Maubiya na ang kinaya sa tao. Kung dili gani makabot, manaot na lang, dauto na lang niya ang tao. Nya Kristohanon, sige kanta nga, maayo ang Dios kanako. Kutob ra detas kantaan eh. Magsimba ro ingnon nga Kristohanon dito sa simbahan, daig dito niya kusog daig kay manaot. Kay nganong manaot dili di ay makabuhat sa mga nabuhat sa iyang isigataw. Ang igsoon ayaw na pangibog. Ing na imong tapad ayaw pangibog. Alas 12 naman mga igsoon, mabalik ko og live on niya. Ako gyapon ni hisgutan. Murang magpabilin usa tas Roma 8 kay daghan kay mga pulong sa Ginoo nga ato ang dapat madunggan dihas 8. Perti daghan na gyud. Nya dili maayo nga ato ning lamu-lamuon.
Magampo ta mga igsuon sa dili pa ko manamilit diri sa tong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ato sa ning atong pasalamatan ang Dios sa mga pulong nga atong nadunggan. Ampo ta. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom. Pasalamat kami sa mga pulong nga amo karong nadunggan. Salamat o Dios nga imo kaming gihatagag mga mensahe nga makapapukaw, makapahigmata ug makapamalandong kami sa sakto nga mga mensahe. Amahan, salamat o Dios nga ang kinabuhi sa imo katawhan nga nakadungog karon, nakaamgo og naablihan ang ilang pangunauna. Naablihan ang ilang kasing-kasing. Nahimo silang madinawaton aron dili sila ulahi iwit sa mga panalangin. Aron dili sila magpagkaharbuhon og mahimo silang kontento. Ug dili sila hingibugon. Amahan, Dios nga makagagahom. Panalangin ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Inyong suon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bayog pagpaniod to and God bless. Bye-bye. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Ako na yung palungon na kay kuha na ako rescuehon. Salamat kaayo ha. Ang Diyos magpanalangin. Palungon na ako ha.